Salmo Kapitulo 132. Gidayig ang templo sa Dios. O Ginoo, hinumdumi si David ug ang tanang kalisdanan nga iyang nahiaguman. Hinumdumi o Ginoo ang iyang gisaad kanimo nga gamhanang Dios ni Jacob. Dili ako mopauli sa akong balay o muhigda sa akong higdaanan. Dili ako mopahulay o matulog hangtod nga makakaplag ako dapit alang sa Ginoo. Usa ka puy-anan alang sa gamhanang Dios ni Jacob. Dito sa Efrata, nakabalita kami bahin sa sudlanan sa kasabutan ug nakaplagan namo kini sa kaumahan sa Jaar. Miingon kami, mangadto kita sa gipuy-an sa Ginoo, magsimba kita at tubangan sa iyang trono. Lakaw o Ginoo, ngadto sa imong dapit nga pahulayan uban sa sudlanan sa kasabutan nga maoy ilanan sa imong gahom. Suluban unta sa pagkamatarong ang imong mga pari, musinggit unta sa kalipay ang tanan mong katawhan, tungod sa imong saad, ngadto sa alagad mo nga si David, ayaw isalikway ang hari nga imong gipili. Nanumpa ka kang David og tumanon mo gayud kini, himuon kung hari ang usa sa imong mga anak ug maghari siya sunod kanimo. Kung tumanon sa imong mga anak ang akong kasabutan ug mga sugo, ang ilang mga anak maghari usab hangtod sa kahangturan. Gipili sa Ginoo ang Sion, kay buot siyang mupuyo didto. Kini mao ang akong puloy-anan hangtod sa kahangturan. Gusto ako nga magpuyo dinhi, hatagan ko ang Sion sa tanan niyang gikinahanglan. Busgon ko ang iyang mga kabos, ipasangyaw ko sa iyang mga pari nga ako muluwas. Ang iyang katawhan mag-awit ug magsinggit sa kalipay. Dito himuon ko nga gamhanang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Dito patunhayon ko ang paghari sa akong pinili. Pakaulawan ko ang iyang mga kaaway, apan muoswag ug mulambo ang iyang gingharian.